Mga 74 BC sa Antionum, diin ang dautang mga Zoramite miabog sa mga kabus pagawa sa ilang mga sinagoga. Si Alma nga batan-on og si Amulek nagtudlo sa mapaubsanong mga tao sa paggamit ug pagtuo kang Hesukristo. Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Kalinaw anak kanimo, Zoram. Balaan nga Diyos! Kami nagtuo nga ikaw ang Diyos. Ug mituo kami nga ikaw balaan. Ang mga Zoramite nagyokbo og mga Diyos-Diyos, nahulog sila sa grabeng mga sayop ug wala na magtuman sa mga sugo sa Dios. Gituis nila ang mga paagi sa Ginoo. Nahadlok sab kaming musulod sila og kasabutan sa mga Lamanite. Nga mao'y hinungdan unya sa dako natong kapildihan. Unsay atong buhaton? Ang pagsangyaw sa pulong migiya sa katawhan aron mubuhat og makiangayon. Kini adunay gamhanang sangputanan diha sa mga huna-huna kaysa espada o sa bisan unsa. Sulayan nato ang hiya sa pulong sa Dios. Balaan na Diyos, kami nagtuo nga ikaw ang sa among mga pagsuunod. Balaan ng Diyos, kami nagtuo nga ikaw ang mibulag na namukikan sa among mga pagsuunod. Nagkatuo kami nga ikaw mipili ka namo nga mahimong mga anak na balaan o usahan. Ikaw ang maibalwala ang mawalay Kristo. O Diyos, salamat na ikaw mipili ka namo aron dili kami malila sa mga binuang tradisyon sa among mga kaigsuuran na nagkikot kanila nga mutuo kang Kristo. Kami magpasalamat kanimo, O Diyos. Makanili sa balaan ng katruhan. Amen. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Usa ka na. Ang ramyomtom, ang balaan na tinduganan, Nagsubo ang akong kasing-kasing. Mga dautan sila og hiwi nga katawhan. Ang ilang kasing-kasing anaa sa bulawan og pilak og tanang matang sa maanindot nga butang. Nagsimba sila sa paagi nga karon pa nako makita. Ang ilang kasing-kasing gibayo sa dakong paghambog sa ilang garbo. Oon sa kadugay. O Ginoo. Nga ikaw motugot nga ang imong mga sulugoon. Magsudong sa grabing kadautan sa katawhan. O Ginoo, ang akong kasing-kasing nagsubo kayo.
hupaya ang akong kalag diha kang Kristo. O Ginoo, itugot nga ako makaangkon og kusog. Aron akong maantos uban sa pailog kining mga kasakit nga moabot kanako tungod sa kadautan niini nga katawhan. O Ginoo, hupaya ang akong kalag, o gatagi og kalampusan lakip ang akong mga kauban sa buhat. Oo, mahimo ba nimong hupayon ang ilang mga kalag diha kang Kristo? Tuguti sila nga makaangkon og kusog. Aron sila makasagubang sa mga kasakit nga moabot kanila tungod sa kadautan niini nga katawhan. O Ginoo, tuguti kami nga mulampos sa pagdala kanila balik kanimo diha kang Kristo. O Ginoo, ang ilang mga kalag bililhon ug daghan kanila among mga kaigsuunan. Busa hatagi kami, O Ginoo, og kaalam o gahom aron kami modala ni ining among kaigsuunan balik kanimo. Mubuhat sa mga tulumanon sa simbahan, sa pagpadayon sa pagampo og pangaliya sa Dios matag adlaw, aron dili kamo mahulog sa pagsulay. Unsay buhaton sa akong mga kaigsuunan? Gitamay sila sa tanan tungod sa ilang kawadon. Labi na sa among mga pari. Sila misalikoy kanamo gikan sa mga sinagoga, diin kami naghago pag-ayo sa pagtukod gamit ang among mga kamot. Gisalikoy kami tungod sa hilabihang kakabus. Ug karon wala kami dapit sa pagsimba sa among Dios. Unsay among buhaton? Nagdahom ba kamo nga dili makasimba sa Dios gawas sa inyong mga sinagoga lamang? Nagdahom ba kamo nga kinahanglan mo simba lang sa Dios kausa sa usa ka semana? Maayong nga kamo isalikway sa inyong mga sinagoga, aron kamo makakaton og kaalam. Kay kamo gisalikway, gidala kamo sa pagpaubos. Kay kamo kinahanglan nga magpaubos. Og karon, kay kamo napugos sa pagpaubos. Bulahan kamo. Kay ang tao usahay kung napugos siya sa pagpaubos, mudangop sa paghinulsol. O karon sa pagkatinuod, si kinsa ang maghinulsol. Makakaplag og kaluoy og mulahutay sa katapusan. Ang mao maluwas. Og kay kamo napugos sa pagpaubos, bulahan kamo. Wala ba kamo magdahom nga sila labaw pang bulahan kinsa tinuod nga nagpaubos sa ilang mga kaugalingon tungod sa pulong? Oo. Siya nga tinuod nagpaubos naghinulsol sa iyang mga sala. Og bulahutay sa katapusan panalanginan. Adunay daghan kinsa maingon. Kung ikaw mo pakita kanamo og di mailhan gikan sa langit, nan kami mo tuo. Karon mangutana ko, pagtuo ba kini? Dili. Ang pagtuo dili pagbaton og hingpit nga kahibalo sa mga butang. Kung kita adunay pagtuo, kita mulaom sa mga butang nga dili makita, apan tinuod. Karon, ang Dios mihatag sa iyang pulong pinaagi sa mga anghel ngadto sa mga tao. Oo, dili lang sa mga lalaki apan sa mga babae usab. Dili lang kay kana. Ang gagmay mga bata gihatagan sa mga pulong sa dagang higayon diin milibog sa mga maalamon og makinaadmanon. Karon sa akong giingon bahin sa pagtuo, nga dili kini hingpit nga kasayuran, gani sa akong mga pulong. Kamo dili masayod sa kasiguraduan niini sa sinugdanan, ngadto sa kahingpitan. Ang pagtuo dili hingpit nga kasayuran. Kung musulay mo sa akong mga pulong, oo, og mag-ugman og tipik sa pagtuo, bisan kutob sa pagtinguha nga motuo. Oo, bisan kutob sa pagtinguha nga motuo. Tuguti kini nga mulihok hangtod mahatagan og luna ang tipik sa akong pulong. Kita mo tandi sa pulong, ngadto sa binhi. Kung kamo mohatag og luna, nga ang binhi matanom sa inyong kasing-kasing. Tanawa, kung kini tinuod o maayong nga binhi, kung kamo dili mo labay niini tungod sa inyong kawalay pagtuo nga kamo mubatok sa espiritu sa Ginoo. Tanawa, kini mo sugod sa pagtubo
sulod sa inyong dughan. Og kung mubati kamo ni ining nagtubo nga tinguha, kamo magsugod pag-ingon sa inyong kaugalingon. Siguradong maayo kini nga binhi. O nga ang pulong maayo kay kini misugod pagpadako sa akong kalag. Oo, misugod sa pagdanag sa akong salabutan. Misugod sa pagpaanindot nga rikanako. Og karon, tanaawa, hingpit ba ang inyong kahibalo? Oo, ang inyong kahibalo hingpit ni ana nga butang. Og samtang ang kahoy musugod sa pagtubo, kamo mo ingon. Kita mo alima ni ini, uban sa dakong pag-amping. Nga kini mo gamot. Nga kini mo tubo og muhatag og bunga kanato. Apan, kung kamo mo pasagad sa kahoy, og dili maghuna-huna sa pag-alima ni ini, tanawa, kini dili mo gamot. Ug ang kainit sa adlaw mo abot, malaya kini og kamo mulabay ni ini. Karon, dili kini tungod kay ang binhi dili maayo. Apan tungod kay ang inyong yuta, pansil. Og kamo dili mo alima sa kahoy. Kung kamo dili mo alima sa pulong, nga maglantaw gamit ang mata sa pagtuo sa bunga ni ini. Kamo dili makapupo sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Apan, kung kamo mo alima sa pulong, pinaagi sa pagtuo, uban sa dako nga kakugi og pailob paglantaw sa bunga ni ini. Kini mo gamot. Og tanaawa, kini mahimong usa ka kahoy, magtubo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Og tungod sa inyong kakugi, og sa inyong pagtuo og pailob sa pulo sa pag-alima ni ini, nga kini mo gamot diha kaninyo. Tanaawa, dili madugay kamo mupopo sa bunga ni ini. Og kamo mukaon sa bunga ni ini gani hangtod kamo mabusog. Nga kamo dili nagutumon ni ohawon. Og kamo moani sa ganti sa inyong pagtuo, og kakugi, pailob, og pagkamay inantuson. Magpaabot sa kahoy nga mamunga nganha kaninyo. Mutuo ba kami sa usa ka Dios aron kami makabato ni ini nga bunga? Usab sa unsang paagi nga kami mutanong sa binhi o mupakita sa among pagtuo. Nahinomdom mo sa gisulti ni Zenos, ang propeta sa karaan bahin sa pag-ampo o pagsimba. Mingon siya, ikaw maluluyon, o Diyos, kay ikaw nakadungog sa akong pag-ampo dihang didto ko sa kamingawan, og sa akong kaumahan, og sa akong pag-adto sa akong ampuanan. Oo, og ikaw usab nakadungog kanako dihang ako gisalikway o gibiay-biay sa akong mga kaaway. Og tungod sa imong anak, nga ikaw nang manggiluyon kanako, busa, akong mga muyo kanimo sa tanan kong mga kasakit kay anaa kanimo ang akong kalipay. Kay ikaw milikay sa imong mga paghukom gikan kanako tungod sa imong anak. Nagatuo ba kamo sa mga kasulatan nga ilang gisulat sa karaan? Tuo sa anak sa Dios. Nga siya moanhi sa pagtubos sa iyang katawhan. Og siya mag-antos og mamatay sa pagtubos sa ilang mga sala. Og siya mubangon pag-usab gikan sa mga patay nga magpahinabo sa pagkabanhaw, nga ang tanang mga tawo mubarog sa iyang atubangan aron hukman sa katapusan og sa adlaw sa paghukom. Sumala sa ilang mga buhat. Ako nagtinguha nga inyong itanom, kini nga pulong diha sa inyong kasing-kasing. Og samtang kini magsugod sa pagtubo, alimaha kini pinaagi sa inyong pagtuo. Og tanawa, kini mamahimong usa ka kahoy, magtubo diha kaninyo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Hinaot. Ang Dios mutugot nga ang inyong mga kabudlay mugaan. Pinaagi sa kalipay sa iyang anak. Amen.
Kamo nagtinguha sa akong pinanggang igsuon aron mo pahibalo kaninyo unsay angay ninyong buhaton. Tungod sa inyong mga kasakit ug siya nag-awhag kaninyo sa pagtuo ug pagpailom. Ug among nakita nga ang mahinungdanong pangutana nga naa sa inyong mga hunahuna. Mao kon ang pulong ba sa anak sa Dios o kon wala ba'y Kristo? Ako mo pamatuod kaninyo. Sa akong kaugalingon nga kini tinuod. Ako nasayod kayod nga si Kristo. Moanhi taliwala sa katawhan, sa pagdala diha kaniya sa mga kalapasan. Sa iyang katawhan og siya muula sa iyang dugo, alang sa mga sala sa kalibutan. Kay ang Ginoong Dios namulong niini. Kay sumala sa mahinungdanon nga laraw sa Dios. Sa kahangturan kinahanglan nga adunay pag-ulang nga himuon. O kung dili ang tanang katawhan dili makalikay, nga mamatay oo, ang tanang mapukan og mahisalaag, og siguradong mamatay gawas kon kinipay naagi sa pag-ula. Og ikinahanglan nga adunay mahinungdanon og katapos ang sakripisyo. Dili pagsakripisyo sa tao ni mananap, kini dili tawhanon nga sakripisyo, apan kini kinahanglan nga usa ka walay kinutuban og walay katapusang sakripisyo. Kini ang kinatubok ang kahulugan sa balaod. Matagtipik nagpunting ni Ana nga mahinungdanon. Og katapusang sakripisyo. Og kanang mahinungdanon. Og katapusang sakripisyo. Mao, ang anak sa Dios. Oo, walay kinutuban og walay katapusan. Og sa ingon, siya madala sa kaluwasan ngadto sa tanan nga mutuo sa iyang ngalan. Kini ang katuyuan sa katapusang sakripisyo sa pagpagawas sa mga kasing-kasing sa kaluoy nga mubuntog sa kaangayan ug mudala og mga kahigayunan sa katawhan nga sila makabaton og pagtuo ngadto sa paghinulsol ug ang kaluoy mutagbaw sa mga gipangayo sa kaangayan ug gakson sila sa mga bukton sa kaluwasan samtang siya nga walay pagtuo ngadto sa paghinulsol walay panalipod sa tibuok balaod nga gipangayo sa kaangayan. Hinaot nga ang Dios mutugot nga kamo magsugot sa pagbansay sa inyong pagtuo ngadto sa paghinulsol, nga kamo musugot sa pagtawag sa iyang balaan nga ngalan. Nga siya maluoy kaninyo, pangamuyo kaniya alang sa kaluoy, kay siya gamhanan sa pagluwas. Ipaubos ang inyong kaugalingon, ug padayon sa pag-ampo kaniya. Himoa, nga ang inyong kasing-kasing, magpadayon sa pag-ampo kaniya. Alang sa inyong kaayuhan ug sa kaayuhan ni atong naglibot kaninyo. Human ninyo mahimo kining tanan. Kung kamo musalikway sa timawa ug sa hubo ug dili muduaw sa masakiton ug sa may balatian ug mohatag sa inyong kabtangan. Kung kamo aduna ngadto sa nanginahanglan. Tan-awa, kawang ang inyong pag-ampo. Kini nga kinabuhi, mao ang panahon alang sa mga tao. Sa pag-andam, sa pagsugat sa Dios ang adlaw niini. Nga kinabuhi maong adlaw alang sa mga tao sa paghimo sa ilang mga buluhaton. Ako mohangyo kaninyo nga kamo dili maglangay sa adlaw sa inyong paghinulsol hangtod sa katapusan. Kay kamo dili makaingon. Kung kamo dadon ngadto ni anang makalilisa nga kalisdanan, nga ako mohinulsol, nga ako mobalik sa akong Dios, dili. Kamo dili makaingon niini. Kay ang maong nga espiritu nga miangkon sa inyong lawas sa panahon nga kamo mobiya niini nga kinabuhi. Kanang maong nga espiritu adunay gahom sa pag-angkon sa inyong lawas ni anak nga walay katapusang kalibutan. Ayaw na pagpakigbatok sa Espiritu Santo apan dawata kini ug dad-a diha kaninyo ang ngalan ni Kristo. Og simbaha ang Dios alang sa daghang kaluoy ug panalangin nga iyang gitugyan kaninyo. Amen.